idol, so maayong hapon sa inyong tanan diya. Ini taron mga idol kay alas 3 alas 4 ba. So natay test drive dire. Kuani Ford ambulance dire sa kuan. So ako'y pakita ni mga idol ang yahang kuan ni kung i-full throttle kuno nimo nya mabot mga 80. So check engine kuno nya mamalyar. Karon di wala siya palyar. Karon nato itis drive mo ginahinay. Ato makaabot siya og safety 80 kung mugawas ba yan si engine. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Size. So, tama yun, mga 80 na siya. So, wala ni gawas yan si engine. Inanay mong dagan. Wala check engine mo gawas. Karon nato siyang ibirit. Itong ibirit mga idol ha. Liko ta dring napita mga idol. Atong ibirit. Okay. Blink mga idol pag release nako. Yang speed abot og 100. Pag release nako nag blink blink. Pero inig minor mga idol. Minus sa kusog kung imong tamakan o balik. Minus na siya kusog. So, muli na ta kaya ito ning tanahon dito. Nawa na sad mga idol. Wala pa sa ko kibaw sa problema ni. Atop ning tanahon. Sampak ila mga idol murag sa pagbuksog siguro. Wala na katalitik ni. Wala man yan si engine. Diba karon nawala. Ganyan nakidlap-kidlap. Karon nawala. Yung naka-full throttle pa ka, dili pa ka mo release. Abot na yung speed of 100. Di pa siya mo si engine. Pero nag-release na, na siya magkidlap-kidlap. Dagan na po ni mo, wala. Rasad, mawara po diya si engine. Atong kakidlap-kidlap. Wala isipan yun mga idol ba ya wapas ito na sa ni tanaw no kung sa problema ni karon muli sa ta sa atong siap kay sige mga idol i-update mo mga idol ha kung saya akong buhaton na ni dito katsa ta kuha din ni siya transit 3.7 gasolin Ford Transit. So magkuan ta karon program ta sa crank. So ang crankshaft.
ato sa health report basahon nato kung sa iyahang port. Tulo sa tower train. Report. Eh, muna siya ito. 206. Random misfire detected. Okay, so delete nyo na ito daan. Okay. So wala na. So ito sa power train. Loading yung gamay da. Ito sa special function. Wala during crankshaft. Relearn. Cancel daw. So, test drive tagbalik mga idol. Na-reset sa akong kauban mga idol. Ako naglibo ko ya akong gipangita. So, balik nga to ron. Kung atong tanawon kung okay siya, dili na to mabalik to mag-blink. Atong i-review tong ganiha kay wala man goy difference sa mga Ford nga Victoria mga idol nga na crankshaft relearn ang iyaha kay neutral correction. Okay? So, lahi pud siya. So, kani test drive na to ron. So, bara na to kung gawas ba or dili. So, ito lang pahawan-hawan na gamay ang karsada kay mubulhot. Kinahanglan man din bulhot god. Kaya nagbulhot ba niya. Pero ganiha. So, kani pwede na ni siya. Muhuna ta. Wala gyud ni blink-blink mga idol. Wala gyud. Ganiha, diba kita mo ganiha na blink-blink siya. So, program rin ko mga idol, nga relearn ba. Sa akong silver karon mga idol, ganiha, kuwan sa to, 100 sa to tundagan. Ni Paul na to, tamak. Nasa to gibasa itong random misfire 406. So, usban pag na mga idol atong obserbaran jud kung wala na ba jud siya. Natan jud ba?
Wala yun siya mga idol. Balik ka pa yung kausa. Man muli na ta. Kaldag na. So, stop sana ito mga idol ha. Okay. Oh, blink mga idol pag release na ko. Yang speed abot og 100. Pag release na ko nag blink. Pero hindi minor mga idol. Minus sa kusog kung imong tamakan o balik. Minus na siya kusog. So, muli na ta, kaya ito na yung tanahon dito. Ta? Wala yun ni blink mga idol. Wala yun. Ganyan, diba kita mo ganyan na blink siya. So, program rin ko mga idol, nga relearn ba? Sa akong sebar ka mga idol, ganyan, pam sa to, 100 sa to itong dagan. Nipol na to, tamak. Yan nasa ito gibasa itong random inspire 406. So usban pag ginawa itong mga idol atong obserbaran yun kung wala na ba yun siya. Natan yun ba? Wala yun siya mga idol. Idol, akong gi-scan og balik. So ang PCM wala na code nga katong random inspire. So kana siya mga idol, wala na ilabot sa makina. So ato lang i-click dire mga idol. Atong suwag tanaw kay usa ka scanner nga ganihang gigamit nga gipag-program gigamit. So karon atong itan-aw dire. Ato i-check dire kung parehara ba siya kuan. Para makita lang ninyo kung giunsa siya pag program. Tuwat lang tayo mga idol kay ludong-ludong yung kamay. Dito sa special function. Dire misfire monitor neutral profile correction yan kani mga idol. Una imo sang i-reset ug kahuman i-misfire monitor neutral profile correction. So this process should be performed the following: PCM
replacement internal engine repair. Ang historya mga idol, nag-ilis na sila og makina tibuok, crankshaft position sensor or trigger replacement. Oh, wind direct. So kana mga idol, basaha lang yung mga idol, mao na yahang kana mo atong kuanon. Mo nay nakasaad atong misfire monitor, neutral profile correction. So appeal ng crankshaft kung nag-engine internal engine repair ka, so appeal pud siya. So mao na siya. Start the engine or crank for 5 seconds. If the engine does not start, do not depress the throttle pedal. Start the engine or crank for 5 seconds. If the engine does not start, note, do not depress the throttle pedal. Okay. So, nasa yung mga proseso. Please wait for engine RPM is below 3.5. Start the engine and then press OK. So, imo lang na sundon mga idol. Okay. Pero karon na reset naman ato na lang i-end. Okay. So, dito lang mga idol, mo to siya. So, daghang kayong salamat mga idol ha. Daghang kayong salamat. So, ato itis drive balik mga idol para mabawaan yun na to ba? Kung okay ba or dili. So, inigbuhi ito mga idol sa accelerator. So, yan daga nas mga 100. Ang gingon sa kuan nas mga 80. So, karon padaga na to kuan 100 20 buwi wala gyud siya mga idol, wala na gyud siya nibalik to yahang check engine. Okay, so uli na ta mga idol, kuha gyud to siya, kuha na to sa relearn, so uli na ta mga idol kay ato naman gi ganiha, ako na ning lahim to kaniya god kay pirmiro pa lang natong arangkada, siga na dayon, bling bling dayon. So karon wala kita siya, wala tay nabantayan yun nga kuan abnormality. Okay, so thank you kayo mga idol, daghang salamat sa inyong pagtanaw diri sa akong mga video. Ito mga idol, so daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong video mga idol. So thank you so much. So wala na gyud siya, wala na siya ni balik. Gabi na gani, buntag pa to. Ako na siyang i-standby. Pag uli na ko akong i-standby, na ako i-test drive lain sad. So daghang salamat mga idol sa inyong pagtanaw sa akong video. So padayon lang mo sa pag-subscribe o pagtanaw para ma-updated mo sa akong mga video. Mga unani ba? So daghan kayong salamat. So daghan pa tag mga trouble o mga kinahanglan nga ma-experience po nga ma-experience ninyo. Kita nyo dito sa akong video. Okay? So dili ta perfecto pero naasa tayo ka-share sa inyo sa ginagmay lang. So daghan salamat mga idol. O mao lang to. Mayong gabi sa inyong tanan, gabi naman. So God bless. Okay, sige kay mag-drive pa ko. Sige mga idol. Mo nila diri. Sige, bye-bye. Bye-bye mga idol, bye-bye.